Padayon ang hugot nga panawagan sa health experts nga magpakonsulta kung makabati og mga sintomas sa tuberculosis tungod sa nagkataas nga kaso sa maong sakit. Hinuon walay nga ikabalaka sanglit ang testing ug tambal libre sa health centers. Ang detalye sa report ni Argil. Usa ang tuberculosis sa top leading cause of infectious death sa tibuok kalibutan. Ang Pilipinas, top 3 sa dunay pinakataas nga kaso sa TB sa 2024 WHO report. Overcrowding, malnutrition, lisod nga access sa healthcare ang lakip sa factors sa pagdaghan sa kaso. 7,127 ka mga bagong kaso sa tuberculosis ang natala sa Davao City niadtong 2025. Kung sumahon, lakip ang kadtong natambalan na kaniadto nga miagi na og TB, moabot sa 8,712 cases. That's an increase of about 200 cases from the previous year nga 8,500 cases. So naagi hapon no, nagadaghan gihapon ang atang cases sa tuberculosis diri sa Davao City. Padayon ang active case finding strategies aron ma-screen ang mga pasyente aron daling ma-detect kung dunabay TB ang usa ka pasyente. Lakip sa sintomas ang ubo nga sobra duha na ka semana, hilanat labi na og hapon, kalit nga pagpayat, luya nga lawas, panington sa gabii bisan og dili igang. TB, like COVID-19, is airborne. Once may patient na TB, pulmonary TB, once mo cough na siya, cough, sneezing, shouting, loud voice, ma-expel ang bacteria, the Mycobacterium tuberculosis, into the air. It will stay there for hours. So anyone in the enclosed space, like household, same household, kasama sa bahay, kasama sa work, definition for close contact, kauban nimo siya for more than 15 hours per week. Sa close contact, doon say inactive TB, diin malanghap ang kagaw, apan dugay pa mag-develop ang TB. Gipaklaro sa health experts nga ang TB malikayan ug mamahimong maayo. Busa, importante ang early detection. The earlier sila magpa-check up, the earlier sila ma-diagnose and treat for TB, mas gwapong outcome, mas less ang complications. Kaya ang TB magod kung magkadugay, TB is takes weeks, months ang damage niya. Libre sab ang testing ug treatment sa health centers. Sulod sa duha ka semana nga treatment, makonsidera na nga non-infectious o dili na makatakod apan kinahanglang humanon ang unong kabulan nga standard treatment. Ang Tibay Davao, usa ka NGO nga nagatabang sa pagpatuman sa mga estratehiya aron mapaubos ang kaso sa TB. Para maghatag og information drive, education kasi daghan gyud wala kabalo kung unsa ning TB. And being an NGO, kami po tumurag nag-mediate in terms of unsay kakulangan sa mga health facilities. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.